Hayag ini kinabuhi layo tas tong mga amigo mga hambugiro eh. Maka-relax atong una-una maayo ba. Amo ta diri dagat oh, lami juga yung dagat eh. Tambay-tambay kung mag-inusara ka. Si arong pasundan gyapon ko nila diri nga layo ng mga ganung giadtuan. Atay diri ra man gyud tudlo si Tiburcio. Mao ra man gyud niyang GPS na. Mo man GPS na sa diri dapit to. Asa mo yung tahan na to? Mga gikan pa man tag kalubinhan abot ng dagat ano. Dapat tagkuan na dabaw. Dagat. Batik jud kin sig batasan usahay Ang ba. tawag kay nato. Alang nga na. Niya. Siya ra gani. Kabalo siya mabuang siya sa to. Mag-uban-uban siya sa tuong tulo. Oo po. Ana magyunagid. First from the bat. Ra. Sige to pangitawan. Tuon na to rabi gid. Pero pag una eh, dako mo yung tiyan nimo. Dali, paglakaw daro. Dako ang tiyan nimo. 3 hours later. Dali. Unang sa tabi kay kapoy kayo. Sabi to. Kapoy naman ko. Asa man to Sakit akong itlog nung sing lakaw ni. Ito pangingitlog yun ha. Kita sa nato sa GPS bin murag. PSP. Saag naman Naman tani. kasi dinaktas ani ba asa mo yung tawhanan na. Tapos suhag. Ano ante di ulat ta. Daw? Narawon siya dito tagikan din. Ha agro na loud ba. Atik ragurutana. Tago rin sa pato dra. Ito tagikan San Pedro gina na abot tag Toril. Grabe. Doldo na kita. 1 eternity later. Stick ka kapoy. Wala. Asa na to siya? Street naman eh. Uy, bro. Bro, di buwang oh. Atong tuguan bi. Kahayahay bang kinabuhi paminsar lindot kay paminsar og ikaw ra isa. Presko kay una-una. I feel like free, you know. Ora dito ano oh. Di ka nang tanaw, di kapoy ba kasi pangita si mo. Tara, papupuangon tani tawhanan ni. Paghinay po droy. Ay, suri po ng droy. Paghinay po mo droy nang atumba. Bati apa ni bugnaong eh. Bisin ko gagawin dako ara pagay imuntiyan ay datuga bukas na droy. Kabuang yung limahan ni. A few moments later. Ay magsaba kay atong pakrotan si Tiburcio ba. Atong pakrotan kama. Buang gini. Seryoso kay bata. Inom ba kape na? Ha? Inom mo kape. Alangan. Ano naman mo duha inom mo kape dako ang tiyan mo. Kot ni mo George eh. Sorry pre. Basa Basa ni mo. libang. Nilupot on dalang kalamungkay. Sorry tatara na. Baliya po ning tinaig. Kung takwaan na ka. Kapangilan ng simot di. Grabe. Oh, Tiburcio! Unsa naman po diri atay ning mga tawhanan ni. Ana pod. Unsa naman pud mo dire? Nilikay na gani ko sa inyo ano kay di na ko kaya na inyong kahambugiro. Gusto lang kong mag-inusara ba kanang presko akong una tanawan ni akong silpo naguba na na inyong kalaki oh. Tanawan na oh. Yan namoy kailisan eh. Nga mahal makay akong palitan eh. Di mo kapalitan ni guwa mo kwarta. Mingar ni si mo eh. Dili pa rin Tiburcio ba? Di kumpleto ang mga adlaw ini di ka na mo magkauban. Di, prinsipe ata. Sa kailan ni. Gikan pag ganay mig San Pedro no. Pangita ka na mo may ginay GPS. San Pedro to Toril baktas na mo. Unasan pag gimiagi? Di ka maloy sa mo na. Asa naman dito ipanghambog ninyong naamoy mga jet ski mga panuhaka mo? Kung hindi ko ganahan ninyo no kay katong lasa to naginom-inom ta. Ingon mo naamoy yate jet ski. Ah naman rin yung ipanghambog yang karon baktas mo unasan. Dili mangod pre kay Dili oy, stakka ra mo ka. Mas nindot paghilom sa good kimis. Saba, uy, saba nga ato. Dili lagi Mas naga nindot ako ang jet ski lagi. jet ski nimo nga. Di, Wa mo dili. gas. Na ato'y gas sa gipulsa Sa muka nimo eh. Sa muka po nimo eh. Yan sa naman tanong mag-away naman mo pagkawag ni pulos may pagwa mo nang uban diri. Tan-awal lagi ba? Ani-anhi na po. Kana tungod na lang kay hambugiro, mag-away na lang. Atay mo nang di ko ganahan magsabay-sabay gid. Wa pa kay kainom magmaoy na.
Ugawan na ba rin sa akong beach resort oy? Pasagdan man diri nga dagko man ta kay sweldo na ko diri sa mga caretaker. Sweldo na ko diri lang inadlawan nga tag 25 man lang inadlawan diri nga ani magkahugaw akong resort karon. Suruyon sa akong area bi tan-aw na akong paggikan akong bistam kanang view ha. A few moments later. Oh! Tuwa na po ng mga pobreng hambugiro kay sa tanan oh. Ako asa ni atuon bi. Sana awan na ron. Saan naman yung cellphone ron? Kisan may mabayad ani? Parente po sila mo, parente burso, itulak mo nila mo nang labay mo cellphone. Ikaw manggo dato. Ikaw lagi ganina. Ikaw Ikaw lagi. lagi ganina. Lagi, ikaw lagi. Ikaw lagi. Uy! Unsa man nagkagubot mo dre? Unsa yung kagubutan ninyo? Kinsa man ni pare? Wa kailangan sa butchok man ka tong 20 na ba natulik? Ate, dakuha nagtiyan oy. Sobrang kaog. Ikaw na, Chok. Matay dakuha na ni Muntian oy. Ay, ang manitaon nga dito nga amusudan dito kada adlaw litson. Humba perminti kadasok sa mo ang rip. Pobre gito hanang. Parte jud ba jud. Perting pobreha gyud. Pobre. Kasi nabot ng mga hambugiro kayo. Pobre halitson gadasok. Litson. Jurassic. Kumba ra. Wala may mga kuan dito, mga dessert nga pangmayaman 100,000 ang isa. Napoy makaroni sa mga gold ang butanganan. Sa naman yun. Wala pobre sa butchok. Usay pobre. Wa ba mo kabalo nga ang kaning research dre ako itagya dre? Research. Morning. Mapay balas nga. Murag bato. Tay sabi. Usa man jud ang kaguptan ninyo dre? Nagubot man mo. Kini magud ilang kabuang, Chok. Imbis gusto ko nga mag-inusara ra, ning anhin ang budre na hong nanon ako cellphone gipakuratan ko. Atay gining mga tawanan ni. Saon lang ni. Wala ko cellphone. Be, patalaw sing cellphone be. Oh, nabuak. Realme cellphone? Ano yung kagubutan? Guba? Sus, balit na bagay. Lisa na tula. Ano yun? Ako yung cellphone ni panghatag sa inyo. Gikan pa rin sa Galaxy Kalibuhan Sultan Kudarat. Oh, nalaka iPhone. Wala na iPhone. Oh, ay, ako pa. Sagot na ko inyong cellphone ko. Salamat kay Chok. Dula mo Mobile Legend. Wala yung problema din na mulag. Unya, naparekomenda sa inyo ha. Gwapo ka ron. SIM nga dito. Bisa pag magkunikta mong tanan, why problema? Kusog kayo, power ang dito. Ora. Oh, nara kay iPhone ha? Oh, ikaw. Nara kay iPhone. Suko ka, Chok. Wala. Kita lang saan kayo magkita. Naluoy ko sa inyo nagtanaw ba nga. Dula-dula mo Realme yung cellphone. Mulag ilaban ninyo, nagkagubot mo. Nawaron. Nindot kayo. Naanay mo yung iPhone. Salamat kay Chok. Salamat kayo. Nakita po tarong bab. Salamat po Bus sa inyo. Chok. Nakita ta. Bus Chok, salamat Oh, kayo. Bus Bus Chok. Pagkatibaya gyud mo Tama, Teo. tahanan. Ay, Maliit kung na yung bagay talaga. Dakuha na ni Muntian. Musli bro, salamat. Ayo ka na. ana, gitagaan kang cellphone. Ayo ana. Matay, Chok. Ay, boss! May buntag dia, boss. Ikaw man na, boss. Isuot naman po ni mo na akong jacket. Pati pursiras na ako nga gold, imo pong gikuha. Itukad na po ng pagkahambugiro ni mo, Chok. Ako aram mo kuning itistingan, boss. Pugi ba yung tanaw? Pugi giday kayo, boss. Lalaan ko gato, boss. Sa iluan jud kayo ko, boss. Boss, sorry jud kayo. Ay, mami na. Matay pre di man din mo tagiya dos butchok. Abigin ako. Huwag ka istorya, grabe. Napoy sir, ay napoy busing Kaya niya. ka murit. Ako pagigtian, ako pagulo. Oras lang gani. Bugiro kay ganina. Ay, ngatag pag cellphone di iya ha. Hindi, Pagkawala. Sige, boss. Ay, jacket, boss. Kasi isprayan, boss. Sige, apay virus na milit, boss. Sa iluan jud kayo ko, boss. Alcohol sa, boss. Tingnan ni mo. Nag-germs na ning ako ang jacket nga mahal. Biya na kagikan. Biya sa universe. Boss, sa iluan jud kayo ko. Wara mo suwayan, boss. Akong naong madabag dato, boss. Chok, dali ra gud Chok. Unsa man mong kalaki nga Walay di man ikaw ang tag-iya diri ade. Kini yung cellphone nga ipanghatag basig. Aha man mo gikan basig kinuha na pud nimo ni ha. Iwatan na pagay kasauna. Kapurit gani mo Chok no. Sorry jud kayo mga amigo.
May hinambog mga good mo. Ako lang ba gusto lang ako maalasan mo tanan. Run. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? What's up mga kahangol? Salamat tayo sa pagsuporta sa mong video no nya. Ayaw mo ka puol sa pagtanaw sa mong mga dagway nga mga naong na og mga tao. Nya, shout out day ko sa nga taga Pampanga boys nga si Renz, Junel, Kim, nya Eljon, Eljan, og si Ruwen, og Jonaldo, og si Jabe Pod, og kamo na may shout out. Shout out lang po ko, patabang ko din sa akong pagumangkon ako sa Kalibuan Biners. Headed sa akong pagumangkon na si Darwin Neri. Palihog ko, tabang ko sa mua, og salamat po sa tanan-tanan. Subscribers po ni sa Kalibuan Biners. Og shout out po ko sa akong pamilya diya sa Lambayang Sultan Kudarat og sa Kalibuan, Palimpang Sultan Kudarat. Ako, shoutout din ako ang classmate sa una si Anthony Buslon. Salamat kayo ton. O sa ako ang pagumangkon Renz Harold. Salamat kay Renz. Shoutout po na ko kang Kwan, Dave Sibanyes og sa Tagapawan boys. Shoutout sa inyo tanan. Ops, shout out ko kay Raymond Dra. Tunda ko kay mata ra sa kuan mental shout out ko Dra tagal damayan. Ay mo kapol sa tanaw sa mong video. Salamat kayo. Shoutout ko sa tanan na mong viewers. Unta, padayon mo, i-share ninyo ang video. O kana lang. Og ayaw kalimot sa like, share, and subscribe our YouTube channel.